Hi mga loves! Welcome back to our channel. It's Lee and today we're going to do a cooking show. Excited na kayo kung mga loves to cook for you, to share kung unsa ang akong lutuon today. And ready na ang akong mga ingredients sa kusina. So, tara! Follow me to the kitchen! So, nahuman na gid kog luto mga loves and excited na ko mukaon sa akong burger. But before that, ako sa ipakita sa inyo proud cake ko sa akong giluto. Kailangan tapunan akong naong kay para ma-focus ang burger. Have a look. Klaro ba ninyo mga loves? Yan. Anyway, so mga una ta. Napaday ko'y nalimtan mga loves. Tawag ang kusog kay mukaon nga kung kuyo. Kabalo na mo kung kinsa. Ako na lang siyang magikon diri sa akong tupad kay ambot asa siya. Mga una ta. Uy, gaunsa. Uy, mga una ta. Ay, nalagi ko diri. Hi mga loves! Naalagi mo. Pag-greet sa ila o kay mga una ta. Hi mga loves! Kanina ra ko sige luto din niya gatulog-tulog ra ka din ha. Okay, so Char. mga una daw mi. So, nya usara man ni ka plato. Usara gikapoy na biya kog luto. Pag magic na sad. Sige mag-magic na lang ko. Sige ako ni. Unsa man ang akong i-magic? Imo sige maghimo na lang kog ako haya-haya ani niya oy. Pero diba? Na siya pagkaon mga loves. So, Diba? Naka-magic. Sus, tag-magic na lang unta. Dahil ko kaganina eh. Nagtutuluto pa ko. so, let's eat! Wait lang kay. Kuan pa ko. Naka-apron mga unaman data. Kuan sa ning hugoon. Okay. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Mga una ta mga loves. Iyahang niluto. Kami kayo. Kanta mga loves.
Sa'yo na naman sa luto-luto kay Ano i-capture. ba ka? Kuan naman na. Kay i-capture man ako ang kuan. I-capture man ako ang movements ni mo. Never in our broadcast did we say na anay tambal ang COVID. Kay nana may tambal ang flu. Oy, nana sa tay tambal sa COVID. Oy, pagtuob. Asa mo ka pa doon? Mag-groceries ako. Yan, di mong quarantine pass kaya tanda ko. Di ba? Nadugay lang siya. Kinsay gwapo na mundo. Ha! Ako! Ako! Nauna ramanggod ka. Ako! Gamit siya pagka-bake eh. Bisag nga siya skin-ons ba? Skin-ons. Skin on. So that's it mga labs, and we hope that you enjoyed our cooking show today. Don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell for you to get updated of our latest videos. And promise mga labs, we have a lot of videos lining up for you guys. For- good. For everyone, right? And that's it mga labs. And also don't forget to follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Bisdak Lab. See you there, mga labs. And we are Bisdak Lab. Yeah, Bisdak Lab. See you guys. See you in the next videos. Bye.